Okay na napunta sa Buloton 1 mga party sa lawas. Okay, magsugod na ta, Princess Lubel. Unsa ni siya kani? TL. Oh, unsa nga sinugdanan ani sa TL? Letter T. oh. Kani unsa ni siya? A. Kani unsa ni tawag ani? Apaga. Oh, unsa nga letter? A. Oh. Kani unsa ni siya? Tama. Oh, kani unsa ni siya? Kitchen. Oh, Tijan, Tiyan. Unsay sinugdanan nga letter sa Tiyan? Ni. Oh, unsa na nga letter? Ng T. Oh, letter T. Kani unsa ni siya? Ng Agtam. Oh, unsay sinugdanan sa Agtang? Ng A. Oh, Kani unsa ni siya? Mauning. Unsay tawag ani? Ng mata. Oh, unsay sinugdanan sa letter sa mata? Unsa na nga letter kana? M. M. Kani unsa ni nga ngan ani? Tuhod. Oh, unsa na nga letter sinugdanan sa tuhod? T. Oh, T. Very good. So, mao na ang mga party sa lawas. TL, abaga, tiyan, agtang, mata, o kanang tuhod. O sige, humanata. Very good. Daghang salamat. Napahuway.